Mayong gabi mga higala, mga kaigsunan, niini nga kagabion, anian usab kita nining ato ang programa diri sa ah, programa nga nagauluhan og kada adlaw nga leksyon mga higala. Niini nga takna sa kagabion, nalangay ta tungod sa nag-brown out at the same time karon pa gyud no nibalik ang atong kuryente unya ang ato apong internet dugay pud kaayo nakasulod mga higalang mga kaigsunan. So na-late ta pero ato yung padayonon kini ato ang pagtuon niini nga takna. Actually ang pagtuon nato niining si manahuna mahitungod ni sa kontrobersi no kontrobersiya nga nahitabo mga higala sa una nga panahon ug nga kini nga controversy nagapadayon po ni sa ato now sa dili pa di ay mga kaigsunan dunay atong higala nga naminaw nagtan-aw sa atong mga programa niya naghangyo siya nga ato i-appeal ang iyaang igsoon niya manghod no ni Freddy Gansad. Ang alon siyang igsoon si Mary Jane Gansad nga adunay typhoid fever o niya niabot na dito sa iyaang utok mga higalag mga kaigsunan o nga murag tuwa man ni sila sa margo sa tubig no nya murag dalunon dito sa Zamboanga City mga higalag mga kaigsunan o nya napoy atong usa ka igsoon no ini sa dili pa dai kini si Mary Jane Gansa dili ni nato kauban sa church apan naghangyo si Brad Freddy Gansad nga ato siyang i-appeal sa pagampo dayon ang anak pod ni o anak ba kanini si Sister Warlita Montemayor nagsulat sa district nga papil kini si Ring nga operahanan karong Lunes no possibly dito sa Dipolog mga higalag mga kaigsunan. Pagpadayon ini ato pagtuon mga higala maghimo una kita sa pagampo. Amo gamhanan maluluyon nga maha naa ka sa mga langit ini nga takna sa kagabion anya usab kami aron sa pagpadayon sa pagtuon sa leksyon sa matag adlaw og nahinaot Ginoo nga ikaw maghatag kanamo sa kaalam samtang kami magatuon niini og sa pinasahi niini nga takna aning hangyo sa amo mga kaigsunan. Request nila nga ipapilugampo una kini si Mary Jane Gansad dunay typhoid fever. Ikaw Ginoo mao labing nahibalo sa iyang kahimtang o nga ang usasad sa mga problema ang financial nila o nga hinaot nga usab matabangan sila alang niini. Kami sayod nga kini nga klases balatian makatalagmanon apan ang imong gahom among ginahangyo nga alang kaniya imo intawon siyang ayuhon Ginoo niini nga maong balatian o nga hatagan mo ang mga doktor sa kaalam sa paagi sa pagpadapat niining maong klase sa balatian. Usab ni Ring nga operahanan karong Lunes wala kayo ihulagway kung unsa ang iyang sakit apan kami naga tuo nga sa operasyon Ginoo makatalagmanon kini nga bahin ug nga naghangyo kami nga intawon magapakamaayo ka sa mga doktor nga magaopera kaniya at hindi ngadto kaniya og labaw nga tanan Ginoo walay mahimo ang mga mananambal kung ikaw dili mo'y
tabang og mga uban alang niining operasyon. So niining nga kagabi ang Ginoo, kami nagatuo na ang imong pagpangayo kaniadto epektibo hantod karon. Og nga niini usab nga kagabi naghangyo usab kami alang niadtong uban namo nga mga higalag mga kaigsunan. Nga niini usab nga kagabi na ay mga balatian sa sama nga mga balatian nga o mga ginagmay nga mga sakit apan kami naghangyo nga ikaw sab magaayo kanila niini nga kagabihon itugot nga imong grasya o kaluoy bendisyon gikan sa langit amo mangkon. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala ug salamat Ginoo sa pagtubag mo sa amo pagampo kining tanan amo gilamang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higalag mga kaigsuonan, niini nga kagabion atong gikalipay ang kahigayunan diin kita nagkuyog na usab niining atong pagtuon sa atong leksyon sa matag gabi, no? Kada gabi ang atong leksyon. Mga higala, kining inyong higala at the same time mga igsoon usab sa samang paagi igsoon, no? Brother William Caber makig-uban kaninyo niining gabi alang sa atong pagtuon niining takna mga higalag mga kaigsuonan. So niining kagabion atong tun-an kining usa sa mga importante nga topiko, no, sa tibuok semana kining kontrobersis sa laing pagkasulti mga kontrobersiya, no, o sa ato pang mga pinulungan mga panagkaaway, no, murag naabay gamayng naay di kay gamay dako jud nga problema mga higalang mga kaigsuonan. So sa ato ang leksyon mga higala alang niining atong mga kaigsuonan nga mao pa lang pag-abli, no? Sa dili pa di ay naasab kita YouTube channel, no? Ang YouTube channel nato alang sa atong mga higalag mga kaigsuonan ang uluhan ang inyong i-search dito kada adlaw nga leksyon, no? I-search niyo na sa YouTube. Pag search niyo sa YouTube mugawas ning mga pagtuon nato, no, mahitungod sa ato nga leksyon. So makita na ninyo diretso dito sa YouTube mga higalag mga kaigsuonan. Kada adlaw nga leksyon. Ang kada adlaw makita man na sa atong screen karon dia one word ra, no? One word. KADAADLAW nga leksyon. So niini nga takna sa kagabion. Mubo lang siguro ni atong pagtuon niining si manahuna mao kini ang atong tun-anan, no? Ang Marcos 2:1 ngadto sa kapitulo 3 sa bersikulo 6 mga higala, no? Dayon ang Micah 6:6-8, naunang Samuel 1 Samuel 21:1-6, Mark 3:20-35, Luke 12:53 o Luke 14:26. So mo na atong tun-an karong simanahon na. Ang teksto sa atong pagtuon sa kinatibuk ang simana mao ni siya. Ang sa English ako na lang siyang basahon diretso sa Cebuano, no? Iyon din sa Cebuano mga higala. Versikulo 27 o 28. Og siya mingon kanila, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Versikulo 28. Busa ang anak sa tao aggalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga
igpapahulay. So higalag mga kaigsunan, gi-emphasize din nga ang adlang ipapahulay gihimo alang sa tao, no? Dili kay ang tao gihimo alang sa adlang ipapahulay. Murag kalo ba? Ang kalo wala na imo ang kalo gihimo para sa ulo. Dili kay ang ulo gihimo para sa kalo. Sa lahi pagkasulti. Meaning nganong gihimo maning butanga alang sa tao mga higalang mga kaigsunan? Tungod kay ang adlang ipapahulay dunay maayong mahimo alang sa tao. Pero dili kay ko mo elaborate anang bahina mga higalang mga kaigsunan, no? So diri sa katapusang bahin, therefore the Son of Man is also Lord of the Sabbath. Ato pa ang anak sa tao Ginoo sa adlang ipapahulay. So meaning ang usa sa buot pasabot actually nga ang Ginoo mismo mooy murag usa sa nahimo siyang Lord of the Sabbath. Siya ang Ginoo sa adlang ipapahulay. Walay laing Ginoo sa adlang ipapahulay. Ang Ginoo ra gyud, no? So ang anak sa tao mao nay Ginoo sa adlang ipapahulay. So alang ni atong mga kaigsunan gipasanto pag-ayo nga dili dayta mo balaka sa panahon sa adlang ipapahulay kay ang Ginoo naa kuyog sad nato mga higalang mag-igsunan. Now ang Marcos 2:1 entero chapter sa Marcos 2 dayon og sa kapitulo 3 sa Marcos versikulo 6 naa niini ang 5 ka mga sugilanon nga nag-illustrate sa mga gipangtudlo ni Ginoong Hesus nga sukwahi sa gipangtudlo sa mga religious leaders, no? Sa mga pangulo sa mga relyoso nga mga pangulo, no? So in contrast sukwahi gihulagway dinhi sa Marcos mga higala ang 5 ka mga sugilanon nga sukwahi sa gitudlo sa mga reliyosong mga pangulo. Kini nga mga sugilanon specific ni nga pattern, no, ningon dinhi nga sa matag istorya dunay dugtong niini nga kaparihas nga mga sugilanon. Sa final nga sugilanon niini mga higalang mag-igsunan nga nagalibot niini nag-reconnect kani sa una nga sugilanon, no? Mo ang matag usa niini nga mga sugilanon nag-illustrate ni o naghulagway ni siya kung sa mga aspito kung si kinsa si Ginoong Hesus mga higala. Ingon nga himong ihimplong nga mga statement mga kaigsunan. Ang Marcos 2:10, Marcos 10:17, 20-28. Ako rin kuning basahon mga higala. Mga kaigsunan, Marcos 2:10, 17, 20 ug 28. Ingon pa din ni mga kaigsunan. Sa Marcos 2:10 nag-ingon din apan aron mahibalo kamo nga ang anak sa tao may kagahom di ay dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala siya mingon sa paralitiko. Ang bersikulo 17 nag-ingon po din mga kaigsunan og sa pagkadungog ni Hesus niini siya mingon kanila ang mga maayo rag lawas wala magkinahanglan og mananambal kundili ang mga masakiton. Ako mianhi dili sa pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Versikulo 20, marag versikulo 20 matong gisgutan mga igsoon. Ingon sa versikulo 20, apan moabot ra ang mga adlaw nga ang nabana pagakuhaon. Nagikan kanila og unya magapuasa na sila ni adtong adlaw. Versikulo 28, katapusang bersikulo sa Marcos. Busa ang anak sa tao
agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Mga higala o mga kaigsunan, ang atong pagtuon karong Domingo, Lunes o Martes mga higala moadto sa hilabihan kalalom nga kahulugan ni ining maong mga panghitabo mga kaigsunan. Ug ang mga statement ni Ginoong Hesus diha mga igsoon, no? Dayon sa Marcos 3:20 ngadto sa 35 mo ni ang subject sa atong pagtuon karon pong Wednesday o Thursday. So mo nay atong mga tun-anan rong simanahon na. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod ni ining ato ang tulumanon kada adlaw nga leksyon, sa inyo ang mga panimalay, basaha po ninyo ni mga igsoon in advance aron inyong masabtan pag-ayo kung unsa ang buot pasabot niining atong gitun-an niining gabi mga higala. So atong makita dinhi nga ang example sa technique sa writer sa Ebanghelyo ni Marcos na gamit ining gitawag nilag sandwich stories, no? Unsa maning sandwich story mga kaigsunan? Ang sandwich stories sumala pa sa atong pagtan-aw sa Google mga kaigsunan, a story within a story. Sugilanon sulod sa laing sugilanon mga kaigsunan. Amon gitawag nag-sandwich kay ang sandwich manggod, di ba, bread ang kuan, dunay tinapay sa isig ka nasa ibabaw, naapo din sa ilalom. Ang sa sulod ana na din ha agatong murag gitawag palaman, no? Sa sandwich mo nang gitawag ni sandwich story. A story within a story. So niini nga narrative nga pattern mga kaigsunan, at least unom ka bisis diha ni mabasa nimo sa Marcos. Nga sa matag kaso niini mag-igsunan, importante kayo ang aspeto sa kinaiyahan ni Ginoong Hesus ug sa iya ang rule ingon nga Misaya. Ang kinaiyahan usab sa pagkatinun-an mag-igsunan mao ang focus niining mao nga mga sugilanon mga higalag mga kaigsunan. So niini nga kagabion gi-emphasize kini alang sa atong pagsugod sa ato nga leksyon nga atong makita ang kaimportante niini maong teksto nga gisgutan dinhi mga kaigsunan, no? Kay for the whole week mao ni ang atong tunanan. The Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Therefore, the Son of Man is also Lord of the Sabbath. So ang Ginoo mao ang anak sa tao mao ang Ginoo sa igpapahulay. Niini nga kagabion mga higalag mga kaigsunan. Akong gihangyo kamo nga sa pagsira nining ato ang pagtuon karon, no? Nga atong hinuktukan sa makadyot kining atong leksyon nining gabi. Una pa lang ni nga mga bahin mga kaigsunan. O nga ako nagbalaumon nga ato yung hatagag higayon ang atong kaugalingon sa pag-abli sa balaang kasulatan mga igsuon kay mo man pinaka-importante alang sa tanan, no? So the whole Bible, no, anang gitawag og Biblia igsuon, naglangko manggod na sa Old Testament o sa New Testament. Pag miingon tag kasulatan, whole, dili kay ang New Testament lang, kundi apang ang Old Testament appeal niini. So kining atong pagtuon naa sa bag-ong tugon
o nga ang mga kontrobersiya sa maong sugilanon sa unahan atong matun-an rong si manahona. So sa pagsira nining ato ang pagtuon mga kahigalaan, magahimo kita sa pagampo. Amo maluluyon may gugmaon nga mahana akas mga langit, diining ang takna sa kagabion, ablihi ang among mga hunahuna og mga kasing-kasing og among dawaton ang mensahe ang among pagtuon ning gabi og nga sa magahinuktok kami pamalandong kami niining among pagtuon, hatag kanamo Ginoo ang langit nung kaalam o nga labaw sa nga tanan, musunod kami kanimo sa imong pagtawag nganhi kanamo. O nga kami usab nagahangyo nga mamahimo kaming matuod nga imong tinun-an niining katapusan nga mga panahon. Salamat kay Ginoo sa imong dili matupngan nga kaluoy. Ubani usab kami sa among pagpangatulog nining gabi nga wala intawoy mga kakulian, mga disgrasya o mga panghitabo nga dili maayo. Hinunoa padangata kami og mga adlaw sa lain sad nga mga buluhaton nga among paghimuon sa matag adlaw. Og nagahangyo nga imong grasya kaluoy amo maangkon. Pasaylo kami gikan sa tanan namo nga mga kalapasan ug nga kining tanan amo gilamang madawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higalang mga kaigsunan, ang Dios magapanalangin kanato niining kagabion.